Maayong gabi sa tanan. Aniya na usab kita sa padayon nga pagtuon sa pulong sa Ginoo o padayon natong pagatunan ang sulat ni Pablo, Apostol Peter sa mga Kristohanon sa Asia Minor. Last 2 days ago ay dinhi kita mihunong sa 1 Peter chapter 1 verse 8 o karon ani ana kita sa verse 9. Matod pa sa verse 9, tungod kay madawat ninyo ang bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan. So, muni ang giingon ni Apostol Peter sa mga Kristohanon sa Asia Minor nga mga buhi. So, klaro kay dinhi nga ang bunga sa pagtuo ay kaluwasan. Maluwas ang usa ka tawo kung siya ay mayroong pagtuo nga sa atong Ginoong Hesukristo, pagtuo ra gyud. Matod pa sa ni Apostol Paul sa mga Kristohanon sa Efesos sa Ephesians chapter 2 verse 8, kay tungod sa grasya sa Dios na luwas kamo pinaagi sa inyong pagtuo kang Hesukristo. Grasya sa atong Ginoong Dios. So unsa ba kining grasya sa atong Ginoong Dios in relation sa salvation sa atong mga kalag? Dahil ang usa ka tawo nga walay pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo, ang tudlo sa Biblia nagaingon nga didto gid siya sa impyerno. So tungod sa grasya sa Ginoo nga gibuhat niya sa krus ng Kalbaryo, sa iyang pagpakamatay sa krus ng Kalbaryo para ang tanang tawo nga motuo kaniya, kinsa man ang tawo nga motuo kaniya ay maibalhin sa destruction ngadto sa iyang gingharian. It is by grace you have been saved through faith. Sa English pa sa Ephesians chapter 2 verse 8. Ang grasya sa Ginoo mao ang paggibuhat sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpakamatay siya dito sa krus ng Kalbaryo para sa atong kaluwasan. Matod ko pa nung last 2 days ago na bisan tuod ang atong Ginoong Hesukristo namatay sa tanan sa krus ng Kalbaryo, gipakamatyan niya ang tanan pero dili ang tanan masama niya sa iyang gingharian. Nganuman tungod kay nagkinahanglan ang iyang grasya nga gibuhat sa krus ng Kalbaryo, nagkinahanglan og pagtuo sa usa ka tawo. Dahil kung dili siya motuo sa atong Ginoong Hesukristo, i-reject gayud niya ang gibuhat sa atong Ginoo. Dili siya motuo sa gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo nga mao'y magluwas kaniya dito sa kapahamakan. Mao na nga kinahanglan gayud ang pagtuo, dahil kung dili agi motuo ang usa ka tawo, baliwala sa iya si Jesus Christ og dili siya mosunod niini. Pero ang usa ka tawo nga mituo sa atong Ginoong Hesukristo, nagpailalom siya, gisunod niya ang written word sa atong Ginoong Hesukristo ug gihimon niya kini nga guide sa kada adlaw sa iyang kinabuhi. Matod pa sa pulong sa Ginoo ni King David, matod pa ni King David, guided with by the Holy Spirit, matod pa niya nga thy word or your word, O God, is the lamp unto my feet and the light unto my path. So ang pulong sa Ginoo mao kini ang kahayag, suga sa atong mga tiil o kahayag sa atong dalan o kapagalaktan. Your word, O Lord, is the lamp unto my feet and the light unto my path. Maayong gabi kay Heidi nga nananaw sa ato karon dito sa Hingoog City. Maayong gabi ide. Og tungod sa grasya sa Ginoo pinaagi sa atong pagtuo na luwas kita. Ngao nga importante kaayo ang pagtuo sa usa ka tawo para sa iyang kaluwasan, para sa adlaw-adlaw niyang kinabuhi isip Kristohanon. Importante kayo gyud dahil matod pa gihapon sa pulong sa Ginoo, matod pa ni Apostol Paul to the Christians of Ephesus, for we walk by faith, not by sight. Nagalakaw daw ang usa ka Kristohanon pinaagi sa pagtuo, dili pinaagi sa iyang mga nakita. So more on spiritual things than material things o than physical things. Nga pinaagi sa pagtuo nagalakaw siya, nagakinabuhi siya sa
pinaagi sa pagtuo. Ang iyang kinabuhi ning kalibutan na ay pinaagi sa pagtuo niya sa atong Ginoong Kristo. Kung unsa man ang istorya gisugo sa atong Ginoong Kristo, mao kana ang iyang ginasunod. So wala kita nagkinabuhi sumala sa atong nakita, but to the unseen things which is spiritual. More gyud nagkinabuhi man kita sa physical nga pero more on spiritual, dahil yun ang gipangandama nato, dahil yun ang spiritual ay mulungtad kana hangtod sa kahangturan. Again, Apostle Paul said to the Christians of Corinth, matod pa niya sa 2 Corinthians chapter 4 verse 18, kay wala namo ipalabi ang mga buta nga among nakita or makita dinhi sa kalibutan, kung dili gipalabin namo ang mga butang nga dili makita. Kay ang mga butang nga makita lumalabay lang. So ang mga physical things ay lumalabay lang daw, panandalian lamang, lumalabay lang. Apan ang mga butang nga dili makita mulungtad sa walay katapusan. O kini ang gipakamatyan gid sa atong Ginoong Hesukristo. Ang kinabuhi sa usa ka tawo kay pipila lamang ang moabot sa usa ka gatos ka tuig. Labi na sa henerasyon karon, ang kinabuhi sa usa ka tawo ay diha ragin mo kuan sa 70-80 o kanang 70-80 ka tuig sa usa ka tawo, dali ra kay na. Matod pa sa pulong sa Ginoo nga ang gihulagwan niya ang kinabuhi sa usa ka tawo, matod pa sa atong Ginoong Dios nga murag yamog lamang sa kabuntagon, nga inigsidlak sa adlaw napapas na. Nailaing gisulti sa niya dito sa kay James nga ang kinabuhi sa usa ka tawo parang usok lamang nga mulutaw sandali lang og mawala. Usok, aso lamang, murag aso lamang. So ingon ni ana kamubo ang kinabuhi sa tao. Pero ang espiritual nga butang nga maangkon sa usa ka tawo, kung siya gisentro niya ang atong Ginoong Kristo sa iyang pagkatao sa adlaw-adlaw sa iyang kinabuhi, dili lamang sa Domingo, dili lamang sa Sabado, kung dili sa kada adlaw sa iyang kinabuhi, sigurado gyud siyang ang iyang kinabuhi mahanaw man ning kalibutana do nagi siya madawat sa nga kinabuhing walay katapusan. Mo na nga ang usa ka Kristohanon ay nagakinabuhi sa pagtuo sa atong Ginoong Kristo. Dili wala gid niya gikontra ang gusto sa atong Ginoong Kristo, kung dili nagpailalom siya. Sa 1 Peter chapter 1 verse 10 mao kini ang gingon. Dahil tungod sa pagtuo daw na angkon mibunga kini og kaluwasan. Matod pa sa verse 10, kini nga kaluwasan gisusi pag-ayo sa mga propeta kaniadto. Sila mao ang nagtagna bahin niini nga grasya sa Dios kanato. So ang mga propeta sa Old Testament, walay mga apostles dito kundi mga propeta. Pagabot sa New Testament, napulihan sila sa mga apostles. Matod pa sa atong Ginoong Kristo, the prophets ay kutob lamang kay John the Baptist. Og ang mga tao dayon lisod yun nga makasulod sila, pumilit gid sila nga mosulod sa gingharian sa Dios. So Old Testament is the prophets, New Testament are the apostles. So nagyapoy mga propeta pero panalagsa na lang og gikuan na gid sa mga apostles katawhan sa atong Ginoong Dios. The prophet searched intently with greatest care mahitungod ni ini nga kaluwasan. In their curiosity, perhaps, want to know exactly what manner of salvation God will give to humanity. They try to know the time and they speak of its realization. The prophets of old is just similar sa mga apostolis sa New Testament nga doon na sila yung mga kanang curiosity gyud pareha sa karon nga na ay mga klaro kayo nga gisugo ang atong Ginoong Dios, pero gusto nilang matuklasan ang hindi naman gaanong hindi naman priority sa atong Ginoong Dios.
Gusto nilang matuklasan kung unsa ba gyud ang mahitabo sa umaabot. Pero kana nasulat na sa Book of Revelation kung unsa ang mahitabo sa usa ka Kristohanon nga matinud-anon sa atong Ginoong Dios. So atong makita dinhi ang tan-awon nato ang mga apostles ngayon kagaya ng mga prophets noon sa Old Testament kung paano sila ang ilang curiosity mahitungod sa mga butang nga wala pa nila nakita. Matud pa dinhi sa Acts chapter 1 verse 6 nga ngadto sa 8, usa niya ana kahigayon samtang nagatigom sila gipangutana nila si Jesus. Nining kini nga incident ay ang atong Ginoong Jesucristo ay mukayab na mobalik na sa langit after the resurrection. After 40 days nga nag-resurrect siya, mauna ni ang larawan. Usa niya ana kahigayon samtang nagtigom sila gipangutana nila si Jesus. Dahil dito nagpakita ang atong Ginoong Jesucristo kanila dahil nanamilit na dahil musaka na siya ngadto sa langit. Ibayaw na siya ngadto sa langit. Gipangutana nila si Jesus, Ginoo, mauna ba kini ang panahon nga ipatindog mo ang pagbalik ang gingharian sa Israel? So ang ilang gitan-aw ay ang physical nga gingharian sa Israel. Unsay tubag sa atong Ginoong Jesucristo sa ilang mga pangutana, mitubag si Jesus. Wala itugot sa amahan nga mahibaluan ninyo kung kanus mahitabo ang mga butang nga iyang gitagna. So, mahitungod sa ilang pangutana, dili kayo importante ni para sa ila. Unsa importante? Mao ni ang verse 8. Matod pa sa verse 8, apan sa pag-abot sa Espiritu Santo kaninyo, hatagan niya kamo og gahom. Unya ipanugilon ninyo ang mahitungod kanako dinhi sa Jerusalem, sa tibuok probinsya sa Judea, og Samaria, og sa tibuok nga kalibutan. So muning importante nga gipakita sa atong Ginoong Jesucristo na dili importante ang mga butang dili naman importante sa amahan o sa atong Ginoong Dios, sa atong Ginoong Jesucristo. Ang pinaka-importante nga ipanugilon nato sa mga Kristohanon ang atong Ginoong Jesucristo ang mahitungod sa kaluwasan nga iyang gi-offer sa sangkatauhan ug ang pagkinabuhi bilang iyang katauhan. Unsa ba ang value sa kinabuhi sa iyang katauhan? Paano ba sila manginabuhi? Ipuyo nila ilang kinabuhi sa kada adlaw, sa adlaw-adlaw sa ilang kinabuhi. Balikon ko, apan sa pag-abot sa Espiritu Santo kaninyo hatagan niya kamo og gahom. I-empower sa Espiritu Santo ang mga Kristohanon. Ang unang nakasinati nini ay ang mga apostles o katong ilang mga kauban, they are 120 in the upper room sa pag-abot sa banal na Espiritu Santo. O dahil gi-empower sila sa Espiritu Santo, si Apostle Peter ay nag-preach may tungod sa atong Ginoong Jesucristo from Old Testament down to the New Testament. Gisubay niya ang kinabuhi o pag-anha sa atong Ginoong Jesucristo, pagpakatao sa atong Ginoong Jesucristo. Ug tungod ni ana dunay 3,000 ka mga unbelievers, dili pa Kristohanon, dahil sa Espiritu Santo gikanbik sila og mituo sila og nagpabunyag din sila. So ang pinaka major nga gibuhat dinhi sa Espiritu Santo, gi-empower ang mga Kristohanon in relation sa kaluwasan. Gi-empower sila para sila ay manugilon sa atong Ginoo, mahitungod sa atong Ginoong Jesucristo sa Jerusalem daw unang-una, sunod sa Judea, sa Samaria, ug sa tibuok kalibutan. Mao na nga ang empowerment sa Espiritu Santo sa matag Kristohanon unang-una para i-share mo ang atong Ginoong Jesucristo ngadto sa uban nga wala pay pagtuo sa atong Ginoong Jesucristo para magkaroon sila ng kaluwasan. Bunga sa ilang pagtuo, kaluwasan. O bunga sa ilang kaluwasan, kinabuhing matarong nga nagasunod gayod sa atong Ginoong Jesucristo. Mao na nga ang dapat natong kabisihan, mao ang klaro nga gisugo kanato sa Ginoo, dili kadtong second priority na lang sa iyang gusto. Katong iya gayong gusto nga gisugo niya
sa iyang katawhan nga mga Kristohanon, kita nga mga Kristohanon. So anaa na di ay daan ang Espiritu ni Jesus sa mga propeta sa Old Testament. So kauban na nila dahil ang atong Ginoong Jesucristo siya ang ikaduhang persona sa Dios nga nagpakatao. Ang Amahan wala nagpakatao, ang Espiritu Santo wala nagpakatao, ang anak lamang nga mao ang atong Ginoong Jesucristo nagpakatao. Dios siya nga nahimong tao, dili tao nga nahimong Dios kundi Diyos nga nahimong tao para ipakita niya, ideklara niya, i-reveal niya ang Diyos Amahan nga dili makita o ang Espiritu Santo nga dili makita. So, matod pa sa 1 Peter chapter 1 verse 11, gipahibalo na silang daan sa Espiritu ni Kristo nga anaa diha kanila. So, yun na nga. Ang iyang giingnan ani ang mga propeta ang gipahibalaan daw sa Espiritu ni Jesus Christ ang mga propeta sa Old Testament. Nganong naaman si Jesus sa Old Testament nga natao siya dinhi naman kay Mary sa New Testament. Pagkataon niya ay pa man nagsugod ang New Testament, pero nganong tuaman siya sa Old Testament dahil ang atong Ginoong Jesucristo ang iyang kinabuhi wala nagsugod sa tiyan ni Mary, wala nagsugod sa New Testament kung dili ang iyang kinabuhi ay walay sinugdanan. Dahil ang sinugdanan nagikan sa atong Ginoong Jesucristo. Matod pa sa John chapter 1 verse 1, in the beginning was the Word. So, wala pa'y beginning, was naana ang pulong. And the Word was with God. Ang pulong daw, verbo, ay kauban sa Ginoo, sa Ginoong Diyos. And the Word is God. So, makita nato din nga naana ang pulong. Ang pulong daw, pag-abot sa verse 14, and the Word became flesh and lived among us. So, matod pa ni Apostol John, nga human author sa the Gospel of John, si Jesus Christ o ang Word sa John chapter 1 verse 1 pag-abot sa verse 14 nahimong tao or nagpakatao nga nagpuyo uban kanila. So muna nga ang atong Ginoong Jesucristo ang iyang pagkatao nagsugod sa New Testament sa tiyan ni Mary, pero ang iyang kinabuhi, ang iyang pagkasiya walay sinugdanan dahil Diyos man siya. Mao na nga bisan wala pa siya physically na tao, anaan na siya sa Old Testament nga matod pa din sa verse 11, gipahibalo na silang daan sa Espiritu ni Kristo. So asa ba nato makita ang sumpay din sa verse 11, gipahibalo na silang daan sa Espiritu ni Kristo nga anaa diha kanila nga mag-anto siya og pagkahuman ni ana pasidunggan siya. Si Jesus Christ daw gi-reveal na sa Old Testament nga mag-anto siya. Gi-reveal na, giigna na ang mga propeta sa Old Testament mahitungod niini og mag-antos siya. So asa ba nato makita nga passage sa Old Testament o nga book sa Old Testament ang hulagway nga ang atong Ginoong Jesucristo mag-antos? Sa Isaiah, book of Isaiah chapter 52 verse 14 mabasa nato dinhi ang mahitungod sa atong Ginoong Jesucristo ang iyang pag-antos. Kining higayuna gihulagway dinhi sa book of Isaiah chapter 52 verse 14 nga anaa ang atong Ginoong Jesucristo paingon na sa cross ng Kalbaryo. Matod pa dinhi sa Isaiah chapter 52 verse 14, sama nga daghan ang nahibulong kaniya kay nadaot man pag-ayo ang iyang panagway og dili na kini hitsurang tao. Subugbog sarado ang atong Ginoong Jesucristo, makita nato na mabasa nato na sa New Testament. Bugbog sarado og matod pa dinhi sa propesya sa Old Testament nga dili na daw may itsura ang iyang dagway, nadaot na pag-ayo ang iyang panagway og dili na kini hitsurang tao. So sa tanang nakakita sa salida na The Passion, directed by Mel Gibson, og ang aktor niini ay si James Caviezel, nga grabe kayo na makita nato dito nga grabe ang pagbunal ni Jesus Christ, pero kato katiting lang kato layo ra ka ito sa giingon dinhi sa Isaiah 52 verse 14 nga dili na gyud may itsura nga tao ang atong Ginoong Jesucristo
tungod sa atong kasalanan. Gibuhat niya kini para sa atong mga kasalanan nga para mutuo kita ug mauban niya kita sa puloy-anan nga iyang giandam kanato ang iya sa iyang gingharian. Og mipadayon ang hulagway sa prophecy sa pag-antos sa atong Ginoong Kristo sa Isaiah chapter 53 verse 4. Matod pa dinhi sa Isaiah chapter 53 verse 4, apan giantos niya kinsaning niya si Jesus Christ. Apan giantos niya ang mga kasakitan nga kita untay angay magantos o gipas-an ang atong mga alantoson. So ang dapat nga moantos nini kita unta dahil sa atong mga kasalanan, pero gikuha kini sa atong Ginoong Kristo. Ingon ni ana ang gugma sa atong Ginoong Dios. Matod ko pa sa una nga kung ang usa ka tawo, usa ka Kristohanon nagduda na sa gugma sa Ginoo, tan-awon lamang niya ang cross sa Kalbaryo kung paano gigugma siya sa atong Ginoong Dios through Jesus Christ. Gipakamatyan siya para ang kinabuhi nga walay katapusan, nga wala diligid matapos, ay maangkon niya kung siya ay mutuo lamang. Ngunit kung ang usa ka tawo mituo sa atong Ginoong Kristo, mubasagin siya sa pulong sa Ginoo para masunod niya ang gusto sa iyang gituohan. Kaya kung dili niya masunod ang gusto sa iyang gituohan nga mao si Jesus Christ, ang tawag ana ay tuo-tuo lamang, dili tinuod nga pagtuo, kung dili tuo-tuo lamang. So parehas na sa halimbawa doon ako'y anak, kag gisugo ko nga pagpalit sa dito, unsa may akong gisugo, pagpalit sa dito og spaghetti. Spaghetti kay gutuman. So moingon lang siya nga tay, oo pa. Pero pila na lang ka oras na nalimta na lang, walay nagpalit og sa gisugo siyang amahan. So muna nga ang tawag ana dili tuo, kung dili tuo lang. So padayon ta sa verse 5 ng Isaiah chapter 53, gani gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Si Jesus Christ ay gisamaran tungod sa atong mga sala. Gibangkaw iyang tagiliran ug miagas ang dugo ug tubig. Gani gisamaran siya tungod sa atong mga sala, napango siya tungod sa atong pagkadaotan. Giantos niya ang mga kastigo nga maoy nakaluwas ka nato og pinaagi sa iyang mga labod na nga ayo kita. By His wounds or by His stripes we have been saved. So tungod daw sa iyang mga labod ay nangaluwas kita. So ang kining mga labod, kining nga kaluwasan kini sa atong mga kalag. Tungod sa kasakitan ni Jesus Christ, tungod sa pagpalansang niya sa krus ng Kalbaryo, ang atong espiritu, ang atong kalag nga moadto unta sa kalayo sa impierno dahil walay pagtuo sa Ginoo o dahil mituo kita, naluwas kita. By His stripe or by His wounds, we are saved or we are being saved. Padayon, matod pa din verse 7, bisag gidaog-daog siya o gipaantos pag-ayo, nagpakahilom lamang siya, sama sa nating karniro nga gidala ngadto sa iyawan, og sama sa karniro atubangan sa moalaot kaniya, wala gayud siya'y timik or imik. Ang atong Ginoong Kristo, kaya kaayo niyang dili palansang sa cross sa iyang mga kaaway dahil Diyos siya, pero wala niya kinibuhata tungod og alang kanimo og kanako. Nga balang araw, dahil pwede naman niyang pugson kita nga madalan niya dito sa iyang langit, dito sa iyang gingarian, pero wala kana niya buhata. Munang dunay requirements ang kaluwasan, ang atong pagtuo. Nga mutuog kita sa atong Ginoong Kristo o gumikan nini ang atong binuhatan, bunga sa atong pagtuo ay mga maayo gayon. Bisan o muni akong gingon kanina nga bisan og kaya niya nga biglang mga manglagpot ang mga Roman soldiers o ubang pang mga Pariseo, mga high priest o ang mga priest nga ayang nagpalansang kaniya sa cross, pero wala kini niya buhata.
Yun ang grabe. Nanuman dahil bisag kaya mo ang imong kaaway, nagpaubos ka, wala mo kini ah, gi, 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 gitugot mo nga ang ilang buhaton mahitabo kanimo bisag kaya mo. Mao ni ang atong Ginoo. Muna nga ah, pagkahuman sa iyang kamatayon ay gihatagan siyang ngalan nga labaw sa tanan. So, mamaya makita nato na. So, unsa ba ang isa sa mga hulagway sa pagpasidungog sa Ginoong Hesus human niya mahimo ang kaluwasan? Sumun niya akong gingon nga human sa kamatayon niya ay ana dayon ang mga roses na dayon. After the cross, ana dayon ang mga roses or crown. So, unsa ba ang hulagway sa pagpasidungog sa atong Ginoong Jesucristo dahil mo nang giingon sa verse 11, gipahibalo na silang daan nga mag-anto siya o pagkahuman ni ana pasidunggan siya, i-glorify siya. So, ang hulagway ay ang tibuok katawhan, humanity, and even spirits being will exalt him. Matod pa sa Philippians chapter 2 verses 9 to 11, muni ang hulagway nga si Jesus Christ daw, Diyos siya, pero gihubad niya ang iyang pagka-Diyos, nagkatawang tao, hangtod na nahimong ulipon, og misunod sa kamatayon, pinaagi sa cross sa Kalbaryo. O pagkauman niya na, 5 na, Philippians chapter 2 verses 5 to 8 na siya, pag-abot sa 9, muna ni ang bunga sa iyang humility. Therefore, God has highly exalted him. Grabe ang pagtaas sa iya sa atong Ginoong Diyos, and bestowed on him the name that is above every name. Ang ngalan sa atong Ginoong Jesucristo ay labaw sa tanang pangalan. Verse 10, so that at the name of Jesus, sa pangalan ni Jesus, every knee should bow, in heaven and on earth and under the earth. So, ang tanang mga tuhod daw, kiniman ay dito sa langit, dinhi sa yuta, o sa ilalom sa yuta, ang sa langit ang mga anghel, ang sa yuta ang mga tao, ug ang sa ilalom sa yuta wala na ko nakabalo ni ana. Dili wala na i-clear din detalyado nga unsa ba ang naa dito sa ilalom sa yuta. So ang klaro lang, heaven angels man gid na, ug dinhi sa yuta mga tao na. So and under the earth dayon, silang tanan, kitang tanan mulhod ato diha sa atong Ginoong Jesucristo. Ayaw mo man og dili moabot ang panahon nga ang usa ka tawo bisan ang usa ka tawo nga nag-reject sa atong Ginoong Jesucristo, mulhod sa atong Ginoong Jesucristo, ay hadayon siya ilabay sa lake of fire. Verse 11, and every tongue, dili lamang mulhod kundi and every tongue confess that Jesus Christ is Lord to the glory of the Father. Dili lamang siya mulhod sa atong Ginoong Jesucristo, mo declare pagid siya nga si Jesus Christ is Lord, Panginoon, Hari, Lord. So, sa tanang matinud-anon nga mga Kristohanon, dili nilisod dahil ginabuhat na ni nato sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Ang dili ang naga-reject sa atong Ginoong Jesucristo, malisod kanila, pero ilagi kining buhaton dahil pugson sila. Mulhod sila sa atong Ginoong Jesucristo, mo confess sila nga you are Lord, Jesus is Lord, ay hadayon sila ilabay sa kalayo sa imperno, to the lake of fire. Muna nga karon pa lamang gipakita sa atong Ginoong Jesucristo nga magkita ra gyapon sila sa mga tao nga naga-reject kaniya. Mga tao nga wala mosunod sa iyang kabubuton through His written word. Magkita na gyapon sila og nianang higayuna mulhod sila sa atong Ginoong Jesucristo og mukanpi sila nga si Jesus Christ ay Ginoo gayon. So muna nga busa ang mga propeta kaniadto nagpadayon sa ilang pagsusi kung kano sa og sa unsang mga pamaagi kini mahitabo. So medyo taas-taas na ang atong nahuman na kita sa verse 11 o papunta na kitang verse 12. So dinhi lang usa kita kutob og atong pakatandaan nga dinhi kita nagtapos nga ang atong Ginoong Jesucristo
Majority sa tao sa kalibutan, billions of people dinhi sa kalibutan, majority wala motuo sa atong Ginoong Kristo. Pero pag atubang nila sa tamoy sa ilang kinabuhi, sa ilang kamatayon man, o dili man sila mamatay kay mobalik na si Jesus Christ, sa tumoy sa ilang kinabuhi, muluhod gid sila sa atong Ginoong Kristo, ug mo deklara gid sila that Jesus Christ is Lord, nga Ginoo ang atong Ginoong Kristo. Unsa man ang Ginoo? Busing. Siya ang bus gyud sa tanan, ang atong Ginoong Kristo. Sumuna nga sa tanan nga nananaw nini nga pagtulunan, doon na tayo mga tsansa. Doon na pa yung mga chance ang mga tao nga walay relasyon sa atong Ginoong Kristo. O doon na pag-ampo nga dili yun balibaran sa atong Ginoong Diyos, sa atong Ginoong Kristo, kung siya mo ampo nga paharion niya ang atong Ginoo sa iyang pagkatao. Pinaagi sa iyang pagtuo, dawaton niya ang atong Ginoong Kristo. Ipalingkod niya sa trono sa iyang kasing-kasing. Dili na siya ang captain sa iyang kasing-kasing sa iyang pagkatao kung dili ang Ginoong Kristo na. Sigurado gyud na nga madawatan gid niya sa iyang panalangin. Muning kinasing-kasing nga panalangin nga dawaton mo nga maghari si Jesus Christ, paharion mo si Jesus Christ sa imong pagkatao, ug mutuo kag kanya, o gumikan sa imong pagtuo kaniya, pagasundon mo si Jesus Christ pinaagi sa iyang written word. Og dinhi na kita kutob mga igsuon sa tanan nga namati, nagatan-aw niini og magatan-aw pa, maayong gabi sa inyong tanan, ug naway ang atong Ginoong Dios magapanalangin kaninyo. Magapanalangin kaninyo nga nananaw karon according to your needs and according to your faithfulness sa atong Ginoong Dios. And the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. Ang tanang mga anak sa Diyos magaingon. Amen. Amen and amen. Maayong gabi isa.